Gawa sa Davao City, ubay-ubay na sab ka mga lungsod sa Davao Region ang nagpatuman sa ilang firecracker ban base sa ilang gipasang ordinansa. Ani ang report ni Argil Relator. Karong nagkaduol na ang pagsaulog og Pasko ug bag-ong tuig. Dili lang sa Davao City ang laumang wala nay madungog ug makita nga mga pabuto. Sanglit sumala sa Police Regional Office 11. Duna na say mga lungsod sa Davao Region nga nagpatuman na sab og firecracker ban. Sa Davao del Sur, dunay firecracker ban ordinance ang mga lungsod sa Hagonoy, Santa Cruz ug Magsaysay. Sa Davao del Norte, ang lungsod sa New Coralia. Samtang regulated ang firecracker ordinance sa Kapalong, Samal Island ug Tagum City. Sa Davao Oriental, ang mga lungsod sa Lupon, San Isidro, Governor Generoso, Tarragona ug Buston. Laak sa Davao de Oro ug Don Marcelino, Jose Abad Santos, Sarangani sa Davao Occidental. Nga kanina mga areas na firecracker ban, so kung dili mo gusto mag-atubang og penalty from 20 to 30,000 or imprisonment from 6 months to 1 year or both, muglikay na lang ta. Sanglit sagad mga bata ang nagapalit matud pa og paboto. Nagpahinumdom ang kapulisan nga bawal ang pagbaligya og pagpalit og paboto sa mga nag-edad 17 anyos paubos o kadtong mga minor de edad. Bawal ang pagpaboto og lantaka, plapla, 5-star ug uban pang mga dagko nga paboto. Na naatay law nga nag-regulate sa sale, distribution, and manufacturing of firecrackers mo ng RA 7183. So ginabawal din ang overweight or oversize na mga pabuto o katong imported finish na mga pabuto. Minimum is dapat dili siya sobra sa 1/3 teaspoon. Gipakusga na matud pa sa kapulisan ang monitoring sa mga manufacturer og pabuto aron masiguro nga kadto lang mga naa sa saktong gidak-on ang makagawas sa market. Sa datos sa Department of Health Region 11, gikan sa siyam ka reported firecracker-related injuries niadtong December 21, 2022 hangtod January 6, 2023. Misaka kini sa 21 sa samang period sa 2023 to 2024. Busa ang DOH, gikampanya ang luwas nga mga pamaagi sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig. Daghan mang pamaagi nga mag-celebrate ta og Pasko nga dili magamit og firecrackers or mga ini mga pabuto, no? Like gamito na tuturutot baron, kaldero, kanang busina sa kuan, kanang busina sa sakyanan. Giawhag sab sa DOH kadtong mga LGU nga wala pay firecracker ban ordinance nga magpatuman sab niini. Unta mo implementar na pud sila para hinay-hinay nato makita na dako manggod ang kalabutan, no, kung dunay mga balaod nga ma-implement gyud strictly. Like in Davao City makita nato, no, very strict gyud ang iyang implementation. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.